Gatuyok ang kalibutan karon, samtang imong utok gipatuyok sa gobyerno karon. Dita ka palagi gamay na to reklamo ilahang padakuon. Katong na ay mga gagmay sa ilahagyod ng padakuon. Samtong katong mga pobre karon na ara sa dapling kalsada, wala nila tagdaog, wala na pag-aban na ang mga opisyalis. Sige ra sila og tanaw, please ang iyo ko ninyo bukatan na ninyo karon dayon. Ako kay naluoy magtanaw sa mga tao nga wali balay sa kalsada, ra inton sila matulog og mga uno Ginoo ang pingin na sila. All you people for the federal government that not getting paid right now, ain't no fucking way in the world y'all can vote for Donald Trump when he come back up again. If y'all do vote for him, y'all some stupid motherfuckers. I'm saying that to y'all early. Ako diring dapit tamuran ako og kamat yunon. Tungod nila daghan ako og bayron nun. Ang ayuda nga gisulod sa bulsa sa mga opisyalis sa gobyerno nga mga puro amaon. Unta wala nagka-COVID sa kalibutan. Nakita na ang tinuod nga batasan. Lisod di ay mabuhi diri kung na ay mga tao nga walay batasan og dapat sa stila nga madagpan para ang mga kurakot diri aron mahuman. Gikapoy nako diri ug tan-aw sa mga batasan, wala tay mabuhat kay ilahaman ng dautan, pero dili sa tanang panahon kami mahimo og mga dautan. Kay kami sad mo laban para sa among mga dautan. Undangin na ninyo ang inyong mga batasan para matarong nani ang Pilipinas nga dugay nagiilag sa mga buang.